Usa ka pahibalong serbisyo publiko gikan sa safeguard. Ang kanunay ug hustong pagpanghunaw ug kamot ug sabon ug tubig ang usa sa unang depensa batok sa pagkaplag sa tanang balatian. Labi na gyud karong panahona. Ayaw kalimting manghunaw ug kamot pirmi ug sabon ug tubig aron magpabilin nga protektado ka ug ang imong pamilya. Ayuha ang pagpanghunaw ug mga kamot, ampingi ang kaugalingon.